Kina. Matats, atchop ng paksiw. Tagkadabisan ni Matats. Unya mga tats kay nagpakuha man ng bulinaw no, so adto sa tagbaybay kay ato tan-awon dito kung pila ka bangka ang idonggo o pila pud ka kilo ilang mga kuha. Pagka preskuha man day mga tats sa ilang bulinaw mga tats, oh grabe wala pa na niagig asin mga tats, bale duha lang na ka oras gikan pagkuha no, tapos gi-deliver dayon diri sa among Pisport. Siyempre mga tats kay dugay-dugay wala nagpakita ang bulinaw, so mahal jud na sa karon no. So ang presyo na karon tag 180 to 90. Mao biton ang mga buyer dira nag-ilog kay nga naman wala na ilain maabot. Kanang atong gibilin mga tats ato ng kilawon og paksiyon, pero dili pa man nato na mahimo kay nga naman naa sa Pisport. So adto sa kog bangsihan kay mangita pa kog sudan didto. Pag abot ako dito mga tats, perting bisiya sa atong mga amigo no, kay daghan ni silang isda og isa pa daghag donggo nila. So ang atong himuon dira mga tats, mangutana ta kung unsa ang atong trabaho dira kay medyo naulhi tagamay. Naay nang utana sa ko mga tats nganong naa daw ko dira, nganong naa daw ko sa Bulinaw. Sa tinuod lang mga tats, bisag asa ko mangwarta sa sulod sa Pisport no, kay nga naman daghan kog kampe mo nang bisag asa ko moduol. So mao din mga isda mga tats nga ilang giputol-putol no, nga wala nila matiwas og loto kay tungod sa kabisi nila. So ato pong kitanaw ang kaldero kung naa na bay nilungag. Okay naman din mga tats kay nakatak-ang na og isa pa pag abri na ko loto na. So atong himon mga tats ato na napaksyon. Pero mga tats tanawa tong mga amigo oh. Kanatong amigo mga tats nagulat pud na sila og kanus mahuman ang habo ano, kay pag human magud ana mangayo na sila sudanon. May na lang mga tats makadalas lag pila ka bok dito silang panimalay no, kay nga naman ila po ng mga kampe. O tanong isa namunit na sa dagat kay naa na siya nakit-an dito isa ka buok. Og mao na ni mga tats no, mohulam tagkaha dira siyempre apila na tog suka, bombay, loya, toyo kung unsa man ato ilamas sa paksiw. Abi niyo mga tats basta presko gud nga isda no, maibog jud ka bisag mapaksiw pa nimo na, makilaw pa nimo na, perte jud lamiya basta presko nga isda. Mao nang ato na naghihiwa ang lamas nila matas pagkauman ibutang na nato na sa kaha. Siyempre matas butang natog tubig, suka ug unsa man naa diha. Ako na ta itak ang matas kay kompleto na ang lamas. Ang problema palpak pa matas wala man darambutin balinta. Siyempre matas atong ibalhin dito sa bangka no, kay ang bangka na ay gasol. So dito na mo sa ibutang ang pinaksyo og pagkahuman matas nagkilaw po daimig bangsi no, kay ang bangsi matas perting lami ag kilaw na. Samtang gitak ang pinaksyo dito matas ato sa ning hiwa-iwaon ang lamas sa atong kinilaw no. So atong lamas dira bombay, loya og limon. Matas atchop ng paksiw. Tagkadabisan ni matas. Unya kay naluto na ang pinaksyo og ang kinilaw naluto na pod unsa pa man ang atong himuon. Bakbaka na. Halo blaster. Boy. Ano ko ni? Bisag kinsay mo pangutan-on basta jambol na gani ang hisgutan niya ang gijambolan kinilaw niya pinaksyo tapos naa mo sa kilid aning kabaybayon niya gwapog mga view sa palibot kanay mga bangka makaingon jud ka may paperminti ta diri magkaon kay sa ato ang balay di ba? Tinuod jud na gana jud kay ikaon no basta daghan mo kay nga naman magilog-ilog magud mo hunahuna nimo hadlok ka mahutdan. Samtang naghunahuna kag hadlok ka mahutdan sige pug kag kusi sige pug kag punit hantod nga mabusog ka. Diri man gud sa Pisport basta naa moy donggo basta kugihan lang ka magluto-luto mabusog jud ka nga wala pa kay gasto. Tanawa ang dokot dira perting lamia kay akong isuso sa kinilaw. Unya mga tats, diri lang taman atong video no. Daghang salamat sa nagtanaw. Thanks.